Magamit na sa mga miyembro sa usa ka Livestock Raisers Association sa lungsod sa San Isidro, Davao Oriental ang bagong biosecured ug climate-controlled swine facility nga nahimutang sa Purok Carplo sa Barangay La Union. Ang proyekto gipunduhan og 5.5 million pesos ilawom sa Integrated National Swine Production Initiative for Recovery and Expansion kun INSPIRE nga programa sa Department of Agriculture nga misaad nga makatabang sa pagpalambo sa lokal nga ekonomiya ug pagsiguro sa food security. Tinguha sa pasilidad ang pagkontrol sa sakit sa mga baboy o pag-recover sa local swine industry pinagi sa pagpadaghan sa populasyon sa mga baboy. State-of-the-art ang pasilidad nga tunnel ventilated piggery nga dunay 250 heads nga kapasidad, usa ka biogas system, 75 ka mga starter pigs ug swine feed. Kini usa lang sa 11 ka mga INSPIRE projects sa tibuok Davao Oriental nga dunay kinatibuk ang pondo sa proyekto nga 64 million pesos. Gikalipay kini sa mga miyembro sa La Union Farmers Association nga mipadayag sa ilang pagpasalamat sa proyekto kay sumala nila makatabang kini nga makabarog balik human sa pagkunhod sa produksyon sa baboy sa mayaging tuig tungod sa ASF.